Mayong adlaw mga igsunan, welcome ta sa ato ang mensahe karon nga libre nga mensahe nga iya sa Ginoo. Ang words of salvation, ang pulong sa kaluwasan nga maoy mo pahibalo sa mga katawhan nga tungod sa yanong plano sa Dios bahin sa kaluwasan. Ug ang ato ang libre nga mensahe karon nga adlaw naguluhan kinig ang mga butang nga angay pasalamatan nato ngadto sa Ginoo. O magbasa kita o Biblia mga kaigsunan o basahon nato diri sa Salmo 118 versikulo 1. Salmo 118 versikulo 1. Ang mga butang nga angay natong pasalamatan ngadto sa Ginoo. Okay. Ang Biblia nagaingon sa Salmo 118 versikulo 1, o paghatag og mga pasalamat ngadto sa Ginoo, kay siya maayo, tungod kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. So mao ni ang ato ang versikulo nga ato ang gibasa karon, ug nanghinaot ko nga inyo katong nadunggan ug natagaan og pagtulunan ug sa dili pa kung gihangyo ang tanan sa pagduko sa ilang mga ulo aron sa pagpangayo kaalam ug pagampo diya sa Ginoo. Labing galaygon nga amahan Dios nga tagiya sa tanan, labi na sa amo ang kinabuhi. Nagaduol kami sa imo ang kaugalingon karon nga sa imong presensya aron sa pagpangayo o kapatawaran sa mga kalapasan nga mga nabuhat, ug tagay kami og kaalam karon sa mong pagtuon labi na nining mensahe karon kung unsa ang angay pasalamatan sa tawo ngadto sa Ginoo. Karong orasa karong takna ang gibalik pagpasalamat ug pagpangayo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So sa makadiyot ako ang hulmo ng inyong igdulungog ug ang inyong mga dalunggan aron sa pagpamati sa ato ang simple nga mensahe nga angay nato ang buhaton ug pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Now, sa matag higayon sa ato ang kinabuhi, isip usa ka tawo og nilalang ngadto sa Dios, dagag kitag angay nga pasalamatan ngadto sa Ginoo. So sa ato ang simple nga kinabuhi, isip usa ka nilalang or tawo, aduna kitay mga butang nga angay natong pasalamatan ngadto sa Dios. O ang pagpasalamat ug ang usa ka pagpasalamat mga igsuon, usa ka nakapaagi nga nihatag kitag bili sa ninghatag niini. So ang pagpasalamat usab usa kini kay paghatag og bili nga nihatag tag reverence o pagtahod o pagpasalamat sa ninghatag niini. Okay. So kung nagpasalamat ang usa ka tawo sa ato ang tawhanon nga pangunahuna, kung naghatag tag pasalamat sa ato pa naatay na dawat. So kung naatay na dawat, so meaning normal na nga mohatag tag pagpasalamat. So muna ang nindot nga pagpasabot igsoon. So adunay duha ka klase nga pagpasalamat sa tawo. Una, adunay tawo nagpasalamat kung adunay maayo or nindot nga butang nga niabot sa iyang kinabuhi. So good things in our life. So sa ato ang kinabuhi, normal na nga magpasalamat kung adunay mga maanindot nga butang nga niabot sa ato ang kinabuhi. O di ba? So normal lang ginaigsoon nga magpasalamat labi natay mga blessings, labi natay mga nindot nga butang niabot sa atong kinabuhi. So normal lang gina nga magpasalamat diya sa Ginoo. O kini ikaduha mao kini mga igsoon nga dili lang diay sa panahon nga nainindot nga maabot sa atong kinabuhi dapat magpasalamat, kundi dapat pud ditang magpasalamat bisag adunay malain nga butang nga moabot sa atong kinabuhi. So dili lang diay igsoon nga ang usa ka tawo normal magpasalamat kung adunay nindot or maayo nga butang niabot sa kinabuhi. Even usab igsoon kung adunay dili maayong butang nga maabot sa imong kinabuhi, bad things in your life,
So kinahanglan po ditang magpasalamat diya sa Ginoo. Ug mao kini nihaaguman sa usa ka igsoon nato sa pagtuo nga si Job, nga sa diin niabot sa punto siyang kinabuhi nga niabot ang katalagman, mga kakulian sa iyahang pamilya or even sa iyang kamtangan. Still igsoon nakita nato diya sa Job chapter 2 verse 9 ug 10 nga niabot sa punto nga iyang asawa nga mitunglo diha kaniya, apan si Job still nga nibarog sa iyang pagtuo ug iyang giingnan niyang asawa nga magpasalamat lamang day kita sa mga butang nga maayo nga moabot sa atong kinabuhi. What if day kung adunay mga butang nga malain di pud ta mapasalamat. So igsoon sa ako ang ilitok gay na duha lang amang diha ang sitwasyon dapat ta magpasalamat kung adunay mga butang nga manindot or even malain igsoon dapat pud din natong pasalamatan ngadto sa Dios. So muna ang duha ka klase nga pagpasalamat. Now karon unsa day mga angayan nato nga pasalamatan ngadto sa Dios? Unsa may mga butang nga angay nato pasalamatan ngadto sa Dios mga igsoon? Na number 1. So tulo lamang kini. Number 1 is give thanks for the free salvation. Pasalamati ang Ginoo sa libre nga kaluwasan. Pasalamati ang Ginoo sa libre nga kaluwasan nga iyahang gibuhat ngadto sa krus sa Kalbaryo, gipakamatyan ngadto sa krus sa Kalbaryo aron ikaw ug ako makabaton sa gitawag free salvation. Na unsa man nga klase nga kaluwasan nga igsuon nga giingon diri sa ato nga mensahe. Now kung atong basahon ang Ephesians chapter 2 verse 8 ug 9, so ano to lang basahon diya sa screen. Kung atong basahon kana, okay, yung diya is for by grace ye saved through faith, pinagi sa itong pagtuo nya it is a gift of God. Gasa ka sa Dios. Kanya kaganang maong gasa igsoon, it is not of our own. Dili ka na ato ang kaugalingon nga hinimuan, kundili it is free gift. So kung mingon ta gift nga igsuon, wala ka nay bayad, wala ka nay bugti, kundili dawaton ka na sa walay pagbalibad. So kining mao salvation is free gift, libre lamang kini ug walay bayad. So sa wala pa ta makadawat o nakaangkon sa maong kaluwasan karon, ako karon kining i-explain pinaagi sa hubad sa Biblia. So kung wala ka kabalo sa maong free gift karon nga kaluwasan nga angay dawaton sa usa ka tawo, so ako kani i-explain karon later on kung unsa kining angay natong dawaton nga free gift nga mao ang kaluwasan. Okay. Ang gipasabot diri is ang kaluwasan sa atong kalag. Kaluwasan sa atong kalag. Niyon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7, kung ato ang lantaw ng Ecclesiastes chapter 12 verse 7, nagaingon diya ang Biblia sa Ecclesiastes 12 verse 7, unya ang abog mobalik ngadto sa yuta ingon sa kaniadto ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios kinsa mihatag niini. So ang Biblia tataw kayo nga explain nga sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7 nag-ingon diha nga ang ato ang kinabuhi nga hinulaman ug mobalik na ngadto sa Ginoo, ingon diha is ang abog is mupuli ngadto sa abog, unya ang espiritu mobalik ug ngadto sa Dios nga mao'y naghatag nini. So ang pangutana, how about our soul? Kumusta man ang ato ang kalag? So ang kalag gi-explain sa Bible nga maunay mo atubang ngadto sa Dios. Maunay ang motubang ngadto sa hukom nya sumabot ug maunay manubag ngadto sa Ginoo kung giunsa nato paggasto o paggamit ang iyang hinulaman nga kalag o kinabuhi, ang atong hinulaman nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. So ang kalag mao na ang hukman sa Ginoo, mao na matubang ngadto sa Dios. Hebreano 9:27. Okay. Kung atong basahon ang Hebreano 9:27, diya sa screen gyapon lantawan ninyo nga he disappointed unto men wants to die and after this the judgment. So human sa katawo mga time matubang ato siya sa Ginoo, unya ang matubang dito igsoon ang iyang kalag. So ang Biblia nag-ingon nga doon na lang may destinasyon ang kalag sa tao o nagisgot kini sa langit o impierno. So makita ninyo na sa akong video
sa sa letter video nako nga akong gipalabas. So how can we receive that free salvation? Usaw na to pagdawat ang maong libre nga kaluwasan. Usaw na to pag-abil, usaw na to pagkuha, usaw na to pag nga makamit nga atong makuha gyud ang libre nga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Now, number one is kung gusto ka o interesado ka nga modawat sa mga kaluwasan nga libre nga gihatag sa Ginoo, now sunda lamang kini nga mga verse o isulat, i-jot down nya. Ako ni siyang ibutang sa screen para makita nato igsuon ang simple nga plano sa Dios sa kaluwasan. How can we receive that free salvation? Unsa na to pagdawat sa mga libre nga kaluwasan? Number one is accept that you are a sinner. Ang kaluwasan is free, libre. Kumanan ninyo buhat nga to sa krus sa Kalbaryo. Yahanan ning pagasan og dugo, yahanan ning pakamatyan. Gani kung makita nato ang illustration sa maong The Passion of Christ, makita nato ang karumaldumal o grabe kayo nga pag-antos ni Kristo nga to sa krus sa Kalbaryo. Ug mao to agsuon gibuhat niya tungod sa kaluwasan. Og iya kining gihatag libre ngadto diri kanato. So ang lamang tong hibaluan ug ato ang hisayran nga ang mao nga kaluwasan is free. Og ato lamang hibaluan igsuon nga we accept that we are a sinner. Ato ang dawaton nga kita usa ka makasala. Gani kung ato masawon diya sa Roma 3:10, Romans chapter 3 verse 10, nagyon diya ang Biblia, there is none righteousness, no, not even one. So adunay kamatuoran nga atong nakita diha nga wala gitaw nga matarong, wala bisan usa. So bisan kita karon nga gabarog diha o nakita ninyo o kinsa kana o bisan kinsa pa nga makita nato nga sa tong paminaw maayo siya nga tao, but still in the sight of God he is a great sinner. Dako kayo makasala tubangan sa Ginoo tungod dingon ang Biblia o wala bisan kinsang exempted ani na wala gay matawo nga matarong, wala gay tawo nga matarong, wala biskan usa kundi kitang tanan makasala. Ug mahinung danig soon nga tungod sa ato mga sala. Niyon diya sa Roma 3:23, for all have sinned and fall short to the glory of God. Ug mao na hinungdan igsoon sa atong mga sala, nahilayo kita ngadto sa himaya sa Dios. So mao na hinungdan nga niyon diya sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life. Ug mao na hinungdan nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron og tuyo og tumong sa pagpakamatay, aron bayad suhol sa atong mga sala. So kita karon binayran na sa sala nga mao ang kamatayon unta unya nga mao unta ang pagtambong nato sa linang makalayo, pero igsoon gibayaran kana sa Ginoo. Muna ingon diya sa John 3:16. So accept that you are a sinner. Atong ang kuno igsoon kita usa ka makasasala in the sight of God. Bisag kita pa ang pinaka maayo or pinaka deboto nga tawo sa kalibutan, o may nampuon ba ta nga tawo sa kalibutan, may sinimbahon ba ta nga tawo sa kalibutan, but still in the sight of God, panglantaw sa Ginoo, we are a great sinner. Muna igsoon atong orasa, una atong buhaton aron makadawat kita sa free salvation is we have to accept that we are a sinner. Ato ang dawaton nga kita usa kalig-on nga makasasala. Ikadua is believe that Jesus alone can save you. Ato ang tuhuan nga si Kristo lamang ang makaluwas kanato. Si Kristo lamang ang makahatag sa kanang gitawag nato og free salvation. So kung ato masahon balik ang Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Kaya ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. So manahinungdan nga walay muluna, walay magamot nga makatawan diri sa kalibutan. Muna igsuon nga ang bayad sa sala. But the gift of God, unsa man ning gift mao ni ang free salvation na ato ang gisgutan karon. Ang gift of salvation mao kini ang free gift, but the gift of God is eternal life. Unsa man ning eternal life? Kinabuhing walay katapusan, eternidad. Nga mao'y gusto nga dawaton sa Ginoo sa Dios diri kanato ang maong eternidad, ang kinabuhing walay katapusan. Asa lamang kini makita? Igsuon niyo ng Biblia sa Romans 6:23 kung atong musahon sa pag sumpay niyon diri, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So ang maong kinabuhing walay katapusan, ang kinabuhing free gift natong madawat is diha lang naman nato makita ug makuha
pinaagi ni Ginoong Kristo. So believe that Jesus Christ alone can save you. So ang pagpamembro igsoon sa simbahan, dili ka na may hinungdan nga maluwas ka. Ang pagtuman sa balaod, di pa na mahinungdan nga makabaton kas kaluwasan. Ang atong may mga buhat, wala po'y rason nga mao hinungdan nga maluwas ta. Although kining akong gipangisgutan maayo ni sa tubangan sa Ginoo, ang magsigi kag simba, devoted ka, unya maayo ang imong binuhatan, nagtuman ka sa balaod sa Ginoo, pero dili ni mao pod sila ang hinungdan nga makabaton ka sa kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan naa lamang ni Kristo Jesus. Yung diri sa Romans chapter 10 verse 9, kung atong basahon sa screen, hinungdan kini kung atong isugid sa atong mga baba. Simple ra kayo ang kaluwasan migson. Ato pong usban diri sa Acts chapter 4 verse 12, kung atong basahon ang Acts chapter 4 verse 12, for there is none name. So walay laing ngalan ibabaw diri sa langit ug sa yuta nga gihatag igsoon ngadto sa Dios aron kita manluwas. Kinsa man ning ngalan? Ang pangalan ni Hesukristo. So mao ni ning taknaa, believe that Jesus Christ can always save you. Walay laing makaluwas, makahatag sa maong free gift kundi si Jesus Christ alone na gyud. Siya ra gyud si Ginoong Kristo. So yung ikatulo is come to Jesus and receive Him. Duol ka sa Ginoo o dawata siya. So simple lang kayo igsoon. Anong kinahanglan mata mo duol sa Ginoo? Tungod kay karon nga panahon na igsoon, daghan kay nagtawag sa Ginoo. Muna igsoon ang Ginoo, kung ato ang lantaw ng Biblia, wala siya makaila sa mga tawo nga tawag kaniya. Pero igsoon kumuduol kaniya karong orasa ug dawaton mo siya niyon dia sa John 1:12. Tumtang sa tong screen, John 1:12. But as many as receive Him, to them give He the power to become the sons of God, even to them who believe in His name. So kung ato natawon ang John 1:12, ato ang explain sa Bisaya, si bisan kid sa katong mudawat. So ang kanang pagdawat igsoon is by faith, pinaagis pagtuo. Ang kanang pagdawat igsoon kanang kinasing-kasing Ginoo pagdawat diya sa Ginoo. Kanya niyon diya sa Acts 16:31, Acts 16:31, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, you and the household. So mutuo ka sa Ginoong Hesus, asa ka mutuo sa Ginoong Hesukristo. Sa akong gikaingon, walay relihiyon nga makaluwas. Pero adunay relihiyon nga tudlo sa kaluwasan. So ato ka nang iskutan igsoon niya later sa lain na po nato nga video programa o mensahe. So Acts 16:31, tumuo ka sa Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw ang imong panimalay. So simple ra kayo ang kaluwasan migsoon ug mao ni unta ang angay buhaton sa mga katawhan nga gusto ni pabuhat sa Dios. So kung imo ka nang gibuhat igsoon ingon diya sa Revelations chapter 20 verse 15, natawag niyo po sa screen, your name is written in the book of life. Revelations 20:15, natawag sa screen, kung ang imong ngalan wala makaplagan sa basahon sa kinabuhi, ikaw itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So kung nidawat ka sa Ginoo, niang kon kay ikaw usa ka makasasala, kanya ginulsulan nimo imong mga sala diya sa Ginoo, miduol ka sa Ginoo, gi-surrender nimo ang tanan nimong mga sala, imong kaugalingon sa Ginoo, unya mituo ka nga siya gyud makaluwas nimo, gipasulod nimo siya sa imong kasing-kasing, dawaton nimo siya. Ingon ang Biblia, ang imong ngalan masulat na sa libro sa kinabuhi, unya dili na kahinukman, dili na ka itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Now receiving Christ, remember, is heartily, kinasing-kasing nga pagdawat. So laing nagklase-klaseng pagdawat sa Ginoo. Adunay pagdawat nga igo lamang sa baba, igo lamang sa pagsulti, igo lamang sa nahuna, pandili kinasing-kasing. So ang gipangita sa Ginoo is heartily, kinasing-kasing nga pagdawat ug pasudlo nato siya diri sa atong kasing-kasing. So more na, how can we receive the free gift of salvation? Number 1 is accept that you are a sinner. Atong dawaton nga kita usa ka makasala. Number 2 is believe that Jesus Christ alone can save you. O number 3 is come to Jesus Christ and receive Him. So give thanks for the free gift of salvation. So kung wala pa kakaangkon sa mga free gift karon of salvation, panahon na siguro karon nga dawaton nimo si Kristo sa imong kinabuhi o pasudlo nimo siya sa imong kasing-kasing, isip imong bugtong og personal man luwas. O ningon ang Bible, andam kaniyang luwason og ipailayo sa umaabot nga silot nga mao ang impyerno. So ikaduha nga pagpasalamat is give thanks for the breath of life. Dapat dahil nato pasalamatan ang
breath of life. So remember that our spirit is our link to God. So ang atong espiritu mao ni atong link ngadto sa Dios. So kung makigstorya ta sa Ginoo through prayer, so ang atong spirit may ni link dito sa Ginoo niya. Kung baga kung sa cellphone pa na o sa internet, mao ni ang signal na to ba, the spirit. So our soul, ang atong kalag mao kini ang ato ang own. O kini kita karon mao ni ang gasulti, mao ni ang kalag. Mao ni ang having feelings, mao ni ang have feelings. Mao po ni siya ang mubatyag. O kung masubo ka, malipay ka, mabulanon ka, excited ka, happy ka, mao ni ang ato ang soul. Our body is our link to this world. Ang ato ang lawas mao ni ang link sa kalibutan. So mao na nga sa tulo atong isgutan is the body. The body is the link to this world. That's why our body is prone to any temptation and sickness. So ang atong lawas is prone to temptation. Mao ni nga tungod kay kalibutanon man atong lawas, mao ni ang prone sa tanang klase sa temptasyon sa pagpakasala. So normal sa taong makasala, but timanan po nato nga ang pagpakasala dili niya sa Ginoo. So prone of temptation and sickness. Ang atong lawas po usab mao kini ang subject sa mga balatian. So normal po sa katawo nga magmasakit, normal sa tawo nga mabatyag gyud og sakit tungod kay kita nga tawo atong lawas subject mi gini sa balatian. Because this body is temporal. Temporary lamang kini. So dili kini eternal. So kung atong lang taon normal gyud sa tawo mamasakit o adunay balatian sus tinuod na. Because our body is subject to any sicknesses, because kini atong lawas is yutan-on kini. Yutan-on kini nga aspect nga body. So bisan dia sa Salmo 118, kung nakita nimo karon nga nindot ang dagan sa imong kinabuhi, kung nakita nimo nga maayo ang kahimtang sa imong kinabuhi, kung nakita nimo nga nindot pa ang pagginhawa karon sa hangin sa imong ilong, o nindot pa ang dagan sa pagginhawa nimo karon sa imong kinabuhi, so usa lang gingon sa Ginoo sa Salmo 118, give thanks for the breath of life. So imo ba kanang gibuhat nga magpasalamat ka sa grasya sa gasa sa ginhawa. So bililhon ang hangin igsuon, so mo na nga pasalamatan nato ng ato sa Ginoo. Now the thirdly is give thanks for the daily provision. Ato pong pasalamatan ang matag adlaw nga protection or even provision of God nga gihatag diri kanato. Unsa man ning provision ang matag adlaw nga pagtagbo sa Ginoo sa atong mga panginahanglanon, the daily provision. So nasayod kita nga isip sa katao aduna kita mga provision sa atong kinabuhi. Usa nini ang ato nga pagkaon. So mukaon man kita katulos sa kadlaw. So ang pangutana diha nakakaon ba ka katulos sa kadlaw? Ang pangutana diha gipasalamatan ba nimo sa Ginoo ang maong provision? So kung wala pa nimo pasalamatan sa Ginoo, pasalamatan nimo na kada adlaw. Not only for the daily provision, also for the safety. Safety is also a provision. Ang safety sa matag adlaw, ilabi na sa paglakat-lakat, ilabi na sa obra. So pasalamatan usab ka ng safety. Also for good health, ang mayong panglawas dapat po na nato ang pasalamatan. That is also a provision given by God. Mo na ang nato nga pasalamatan nga to sa Ginoo, ang good health also a provision. Not only a good health but also guidance and protection. So kanang guidance and protection sa Ginoo nganong buhi pa karon, o ganong safety ra gyapon, o ganong nindot ra gyapon ang imong life karon, that is guidance and protection given by God, and that is a provision. So kinahanglan po nato ng pasalamatan nga to sa Dios. Nay mga time ba nga nitabo ni mga akong gipangsgutan sa imong kinabuhi o nindot ang dagan sa imong kinabuhi ron. So karon nga time panahon na nga siguro nga mapiko ka sa imong tuhod o mudul ka sa presensya sa Ginoo o magpasalamat ini. Pasalamatan ang Ginoo sa mga butang aton isgutan ron kung nanani siya nimo. So atong hinumduman nga pagpasalamat usa kini ka paghatag og bili o paghatag og reverence o paghatag og tahod nga nagpasalamat ka sa naghatag ini. O atong hinumduman nga once a week sa usa ka semana 7 days ang gihatag sa Ginoo. So 6 days for works and 1 day for Him. So unong kaadlaw para sa pagpangita, pagpang work, unsa man tanan natong giobra sa ato ang
pisikanhon, materialistic, so one day is for him. Atong gihatag sa Ginoo ang usa ka adlaw. Nabay panahon nga miduol ka sa simbahan aron magpasalamat ka sa Dios, kung wala pa buhata kini karon sa imong kinabuhi. Kay mao ni ang pinaka-importante sa usa ka tawo, ang mohatag og importansya diha sa Ginoo kung unsa man iyang naangkon og nadawat nga mabutang sa iyang kinabuhi. So kung imuha ning gibuhat karon igsoon, welcome ug napasalamat ka kami nga imuha ning gituman sa imong kinabuhi. So kung buhaton akong balikon ang tulo ka importante nga butang nga posible ang atong pasalamatan sa Ginoo. Una is give thanks for the free salvation, ang libre nga kaluwasan nga iyang gibuhat. Ang ato lang nga dawaton naman nato kini sa atong kinabuhi o atong pasugod sa Kristo sa atong kasing-kasing isip atong bugtong personal manluwas. And secondly is give thanks for the free gift or breath of life. So muna ang ato ang giginhawa, pasalamatan po nato sa Ginoo every time and then every day nga nagdaganta, naglakaw ta, nagkinabuhi ta ning kalibutan nga walay kasiguraduhan, atong pasalamatan niya ang maayo gyud nga panglawas nga gihatag diri kanato. And then thirdly is we also give thanks for the daily provision, ang matagadlaw niyang gihatag igsoon, ang maayo gyud nga provision, pag-provide sa tanan nga atong gikinahanglanon, usa nini ang atong nga pagkaon, atong may panglawas, ang ato ang safety, guidance, good health nga mao hinungdan igsoon nga ikaw kako karon mahinungdan nga magpasalamat nga sa Ginoo. Welcome sa ato ang programa, ato mensahe, ang pulong sa kamatuoran, the word of salvation, nga mao hinungdan nga nakadungog kita sa mga butang nga wala pa nato madunggan before, o atong pasalamatan ang Ginoo sa mao nga mga mensahe gikan sa Biblia, o ang hinaot ko nga doon na tayo mga pagtulunan nga makuha, kanya doon na tayo mga pagtulunan nga ma-caught up o dalaygon ng Dios sa inyong kinabuhi, o dalaygon ng Dios sa pulong nga itong nadungog. Thanks and God bless. Kung silipa atong bukod ang ulo aron sa paglampo. Kani mo Dios, daghang salamat ini nga mensahe nga padungog kanamo, ug gabay pa kato mga namati sila laing panahon ug oras ikaw gahatag og salabutan naman. Dili ka adlaw oras sa gibalik ang himayaan, di lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Daghang salamat o welcome to the words of salvation.